Thank you and welcome to cebulive.com All Talk. Ako si Jumark, ug ang atong istoryahan ron kaning Cascade Mountain Tech Multimode LED Lantern. So mao ni ang Cascade Mountain Tech Lantern, a gift from a friend. Na jud mga maayo nga friends. They say, you know, good friends are hard to find, but if you do, they will surely help you and light your way in times of darkness like mga brownouts or mga power interruption. Anyway, mo na itong discuss na yung mga lights, flashlights, lantern, o guban pa. Gamit mo gani sila, imunang mabutang sa balay ba? Okay, in case of mga brownout, madali-dali ni mo turn on, or, malita, nakipangita unon nga sa kanang lisod kayo nga area sa imong balay, ingit-git, di maabot si mong suga. So, magamit yun yung mga flashlights or mga lanterns na mga luyo ba ron sa mga kabinet. Gamit siya niya sa sakyanan. Mabutang niyo ba? Nanya kay emergency, imo na yung magamit. Which reminded me of a story. Namin yung tayo storytelling yung intro about a salesman, no? Nasay, gikan siya sa sales, namin siya sakyanan, at ito siya bargain. Naka-close mo siya og deal. Magdakot-dakot ng deal. Siya ang usan, ato siya usa ka bar. Ato siya bar, nalingaw siya sa banda. Niya, nag-inom siya, liquor. Wala siya kabantay, nalingaw siya, agi ng taas nga oras, nahubog na siya. Niya, padong na siya kuli, kahinom-inom siya, napadyo yung nabutang siya nahuna ba nga, dili maayo mag-drive o sakyanan. So, hubog na siya, nag-alindasay na ba, kuhan na. Wavy na kaya ang lakaw. Kadung siya pirmi nga, kung mahubog ka, gamit og taxi. Ang kuan man sagod sa kaninga area na dahag bar, na yung mga checkpoint para i-checkin ang mga drunk driving. So nakasaw na siya nga, gamit lang taxi para safe, dili lang para niya, o kanas ang mga pedestrians. So nana siya sa taxi, nana siya sa road. Naniagi nga to sa checkpoint, wala yun i-check eh, taxi man. So, ando na, agi na, abot na siya siyang balay. So, nigawas na siya. Na-realize niya, nagunaw na siya nga, ang saan ko ni pag-uli ang taxi? Akin siya kay driver, ano? Anyway, lingaw, no? Lingaw, nga-agur siya na lingaw, day. By the way, tungod sa sitwasyon, mo-shout out ta sa itong mga janitors, mga cleaners, mga, nakatabang ko niyo, labi na sa mga medical professional, kanyang mga cleaners. Yan, isa na ito kalimtan ang mga house cleaners. Kanyang mga house cleaners, kaya usay, mutanaw tayo lang, lisod mo nilang trabaho niya. Ang uban kasagaran, ang idea sa mga tao, sa mga house cleaners, na birthright nila ba? Ikataw nila, mawadyo nila, maayon nyo sila nga mulimpyo. True house cleaners are not born, they are made. Anyway, let's continue. Natay tulo ka criteria gyapon sa pag-review, pag-discuss ug sa mga gadgets, items, events, people sa kining show ang cebulive.com All Talk. First natay gitawag og worth it ba sa kwarta, ikaduha it has lesser impact ba sa environment, og ma-recommend ba nimo, ikatulo ma-recommend ba nimo sa imong mga friends. So padayon ta. So, mauni ang Cascade Mountain Tech Lantern na taas kayong panganap ay pop-up, collapsible, LED, multi-mode. Okay, part mo ko siyang feature. So, unsa may mga features ani? Una, omnidirectional ni siya. Meaning, dili pa sa flashlight ba? Nga one direction, unidirection. Kani, bisag asa, lantern dyan ang style. So, madadani mo, nga hayag, nga dili focus lang sa usa ka area. Nya, pop-up design siya, pop-up or collapsible. Kaya mabitad man eh. Ano. So, yung imong ibalik, makumpak na siya. Ano na yun, compact. Yeah, design siya for ruggedability. Basta, rugged niya siya, weather resistant, drop resistant, may gibutang sa ilang website. Yan siya, upat ka features or mood. Mood eh, muna kita siya multi-mode. Kaya siya, upat ka mood sa light. Una, kaning strong light,
stronger light, then dimmer light, then red light for emergencies, o kang flashing light for emergency gapon. Kung nakay sakyanan, imura ning mabutang sa karsada. So, mo-serve siya as early warning device. Kasagaran ng ibutang, kanarang mga gitawag o reflective mga materials, ng triangle, kani, mas makita ni siya sa layo kay nag-blink man. Ang iyang hours sa gihayagon, nga una mo mahurot ang battery, ibutang lag mga 14 hours, so 8 hours sa kanang high brightness o mga 4 hours sa dim para mas mataas man siya o span. Anya, ang pinaka-kuan dyan ang features, kanyang nagamit niya siya o 3 AA battery. Advantage mo kuan eh, kay available ra ba? Kaysa kanang built-in. Available sa size niya, do guys, mahurot. Ito ibalik. Easy to carry. So, magamit din sa mga for camping, emergencies, atong dimension na ganyan, sakyanan. Mabutang sa demo siya sa lamisa lang. Kung na-burn out, ibutang sa lamisa. Niya, kung gusto ni mong i-hang sa tent maron o sa branch sa tree, imura ning mga kawan, matang-tang rin siya. Imong ibalik para mahang ni mo. So, ora na, tang-tangon, matang-tang, dali pagtaod sa battery. Niya, compact, ito is summarized, rugged, 14 hours usage sa battery. Imo ning gamiton, di man ka pirming mo gamit kay for emergency use naman siya. So, mas mo last yun ang battery niya. Ato niya nang i-discuss sa sunod ang real world usage na mo ani. Now, unsa man ang real usage na mo ani, no? Ang experience sa paggamit. Nadawat nila mo as a gift natong December 2018. Salamat tagbalik ka sa naghatag ani. You know who you are. Yep. Pagdawat na mo ani, gipakapina ni siya og battery. And until now, musiga gihapon. For more than 1 year. Kay occasional raman, amo raman gamiton, may burn out, or na may i-check sa katungingon na kaniha nga, na mililion sa mga kilid-kilid nga di maabot sa suga. So, maayo good. Durable. Wala mo sinan noon gi-abuse. But so far, normal usage, ni work gihapon siya even ang battery nga normal nga battery ha? So meaning taas siya og mas efficient ang iyang lead lights. So sa atong ingon ganiha nga pwede nimo i-store sa sakyanan, palitan sakyanan for emergency use man siya, di ba? Kung ibutan nimo sakyanan dili man pirming mag naa kay emergency nga mga cases, so i-store lang jud nimo. Ya, ang ako yung suggest palit ka og battery nga dugay mo discharge ba. Naay brand sa battery nga Duracell. Kay kani ligo naman ino. Ya, ang Duracell mula siya 10 years. Basta dili lang siya gamiton, naa gyapon siya charge. So kana lang no. Imo ni siyang i-store sa imong sakyanan, no? Sa imong balay, partner sa imong balay nya ibutang ayaw ibutang ang battery, lahi lang ang battery. Pero pili atong battery nga dugay mo drain. Naa na available sa mga supermarket ang akong hibawan ng Duracell. Now, alin na sa atong tulo ka criteria? 1. Is it worth it? Worth means atong kwarta? Sa mo alang worth ni? Pwede, gihatag man. available ni siya sa Trubalyo, sa Ayala. Gibalikan ni by 3 set. Palit ka sa usa ka karton, tulo ka set. Ang presyo ani niya kung imong kwintahon about $11, so mga 600 pesos. Worth it jud siya for 600 pesos kay mupad kag mga plus light nga mga built-in ang mga batteries. Dali kay madaot, di maabtag 1 year. Mga daot na kay ang battery mo drain. So mo na ilang gituyo nga nigamit og kanang common nga AA nga battery para mo last siya og gamit.
ma-dispose naman sa nimo properly ang mga batteries. So sa atong unang kriteriya, worth it ni siya kay dugay maguba, naggamit og double A nga battery nya nga ma-dispose sa nimo properly, nya mabutang ra nimo, available, mapalit sa mga tindahan, mga sari-sari store, mga supermarket. Ang ikaduhang kriteriya, ang namin siya less impact sa environment. Of course, atong nag-relate naman nino sa durability. Kung durable siya, less impact, dili man ta sigig palit, dili ta sigig labay. Nya nagamit ta siya og kanang common nga battery format nga double A, dili built-in. Kay maudyo na siya kasagaran sa mo experience kay sige man naamjun mi gumamit nga mga flashlights, yung mga lead, ang mga built-in battery mo dali mga guba, sayang. Maayo pa ang lead, maayo pa ang mga parts, mga switches, pero ang battery may mangguba niya, isa kakapalit dahil kay lahi o forma. So mao ni okay niya, less impact ni sa environment kay nigamit man siya og battery na common niya, build to lasad, durable niya, reliable. Ikatulo, ma-recommend ba ninyo sa mga friends? Of course, ma-recommend ni sa mga naisakyanan na ay mga pamilya sa balay na ma-store lang nimo in case na yung mga brand outs kay dugay man siya mo drain, dugay mahurot ang battery about 14 hours normal use kung straight use. So ma-recommend ni nato sa atong mga friends single nga naisakyanan or katong mga pamilya na gustong na ay dali-dali og kuha nga flashlights or lantern para igamit sa mga emergencies, mga brand out. E puro sa pili sa camping. Design may for camping kay water resistant, rugged. So, ma-recommend yun na to. So, kana lang sa. You know? Wala ko man tayo tagline. Stay safe. Stay at home. Thank you.